Usa ka 14 anyos nga dalagita sa lungsod sa Pinamungahan ang gipatay sa linuog nga pamaagi. Gila ang biktima nga si Justina Dayop kinsa gipangita sa iyang mga ginikanan sukad pa niadtong Domingo. Napalgan ang biktima nga walay kinabuhi sa bakanting luna haduol sa ilahang Pinoyanan sa sitio kay Mito, Barangay Gimbawian. Nabantayan sa taga-PNP Crime Laboratory nga may ginulgulan sa iyang liog ang biktima. Natsuta usab nga may lama sa similya sa lalaki sa lawas dihang gi-autopsy ang patayng lawas nini. Subay nini nagtuo ang PNP Crime Laboratory nga giamong-amongan si Andayop sa wa papatya. Ginuha ang silingan usab sa biktima ang suspect nga gipangita pas kapulisan. Silingaran na mo ang suspect ana. Silingaran na mo kanang wala na murag nagita na siya kana pod nang suyop sa kuno na sa una ya mangawat sad na siya'y hiwa sa liog na tapos na pa siya'y isang dunggab dito sa may submandibular area, no? Tapos na siya'y dako nga hiwa dito sa may sa may chest, sa may right side.